Daghan kaayo ang nindot nga mga pagtulunan nga makuha nato sa atong mga pagbasa karon ug sa atong ebanghelyo. Ang atong na produce ang bunga, natay duha ka santos. Si kaila mo? Kisay una natong santo? San Lorenzo Ruiz, taga Manila, Binondo. Ikaduha, San Pedro Calungsod, taga diin. Ingon sila taga Hinatilan ko no Pedro Calungsod, taga Cebu. Mo nay final nga kaning historical nga paglukit sa iyang Pinoy-anan. Si Lorenzo Ruiz naapil sa mga martyrs nga nagmisyon sa Japan. Si Pedro Calungsod naapil sad sa mga martyrs nga nagmisyon didto sa Guam. Kini siya usa ni kapagtimaan nga mao ni prueba ba sa kaning giingon ni Jesus. Giingnan niya si Tomas, di ba si Tomas nituo man siya sa Ginoo ko ug Dios ko sa dihang nakita na niya, pero katong wa pa niya makita si Jesus, gisultihan ra siya sa iyang mga kauban. Ingon siya, "Ah, di nako makita, di nako mahikap ang iyang samad, di ko mutuo." Kita ang nagmisyon nato nga mga katsila, wa to magda sa samad og sa tinuod nga lawas og presensya sa Ginoo. Ang ilang gida dinhi ang pagtuo, faith. Mao na tungod aning maong pagtuo, matud pa ni Kristo, "Og motuo mo nako bisan wa mo kakita kanako, mas bulahan pa mo ni Tomas." Si Santo Tomas na santo man, pero mas bulahan pa kuno tong motuo bisan wa kakita kaysa ni Tomas nga miluhod og moingon, "Ginoo ko, Dios ko." Kay giingna naman ni Jesus, "Sige, dira akong samad ay. Na hikapan ni akong kuan, kaning akong kilid." Niya nabuslot man eh. Diha pa na kumbinser si Tomas. So ang pagtuo di ay makapahimo natong bulahan. Mao na si San Pedro Calungsod og si San Lorenzo Ruiz gitawag natog mga bulahan. Eh, kamo, gusto mo mahimong bulahan? Kinsa dinhi ang mituo nga si Kristo tinuod yung nabanhaw lawas og kalag? Taas ang kamot. Ngano man mo dihang uban wa man mo mo pataas? Usbon ako ha. Kinsa ninyo dinhi karon ang mituo gyud nya kumbinsido gyud nga si Kristo nabanhaw lawas og kalag? Taas kamot. O kana mo na sakto. Pwede na mo mga matay. Nga naman, kay matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, isangyaw niya, isuwat ni siya nga ako nabanhaw o gibuntog ko na ang kamatayon, wala na'y gahom ang kamatayon kanako. Mabanhaw ra sad tong tanan nga nagpakamatay kuyog nako. Mo na si San Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz, sila pa mang duha atong na-recognize, pero napagoy daghan kanang nagpakamatay sila sama sa kamatayon ni Kristo tungod kay nasayod sila og siguro sila nga mabanhaw. Kinsa man sa ninyo dinhi ang motuo ron nga si Pedro Calungsod og si San Lorenzo Ruiz tinuod yung nabanhaw lawas og kalag nya tua na ron sa langit? Taas ang kamot. Adi na mo to. Sayop din simbahan di ay. Nasayop ang simbahan. Allah, patay mo diha. Mao na sa tinud-anay ang atong problema karon sa atong pagtuo, bisag na human na ta ning 500 years natong pagsaulog, daghan pa kaayo natong mga Filipinos, lay persons og pari nga dili pa gustong mamatay sama sa kamatayon nga giagian ni Kristo. Daghan. Ngano man, nahadlok patas kamatayon. Hilingi ay mong tupad. Ina, gusto kang mamatay nga martir? Sige na. Na gusto kang mamartir? Sige na. Oh, galisod ay. Wa man mo mulingi sa inyong tupad. Bisas paglingi na lang, unsa na kag imartir? Ah, bisag paglingi, nahadlok. Lingi tanong, unta kailana, unta kailana. Unsa na kag ingnon ka, pagpamartir lang, pakulata lang, samot na gyud kang dili mo tuman na na. Nga naman, nagtuo manggod ta nga ang kasakit og kamatayon isip martir usa ka dakong dimalas, usa ka dakong inhustisya, usa ka pagpanamastama sa atong kaugalingon na kinahanglan yung ikiha na nato, kinahanglan protektahan nato atong kaugalingon. Mao gid nay atong framework karon, no? Di man mo musanong. Mao bitan ang sige tag pangural sa tong balay kay para wa gyud mahitabo na tong dautan. Ah, hinaot unta nga nangural ka kay para lang na sa imong pag-preserbar sa angay i-preserve, pero di ka mahadlok mamatay. Pero kasagaran gyud eh, butangan pag CCTV aron gyud di gyud mamiligro, kana bang makalikay gyud ba? Mahina pa dir kay sa dip amosod ang kawatan, ilha na nato daan ako. Ah, mao di na purpose anang CCTV. Oh, nyag na say mahitabo pa dir ato sang matris kay para ba ma, ma makiha nato, makuan, mapasakaag kaso, ebidensya man na siya. Ah, mao di na siya. Nya gisugo ka na sa Ginoo. Ito bag. Gisugo wa. Ah, basin sa gisugo, wa ta kibaw. Unsaon man nato pagkahibaw nga sugo na sa Ginoo? Basta ang maong buhat makapaduol nato sa Ginoo og mahimong suod og kuyog nato ang Ginoo. Sa unang pagbasa, si San Pedro kuyog sa Ginoo, suod kay sa Ginoo. Unsa may nahitabo, si San Pedro naliwat sa Ginoo. Tanang masakiton maayo, tanan nga mga giyawaan nga dad-on niya mga ayo. Hangtod na lang gud noon, matud pas unang pagbasa, ang anino niya inigagi, gipahigda ang mga masakiton daplins dan kay inigagi ni San Pedro og ni San Juan ang ilang anino makaayos masakiton og sa mga giyawaan nya. Naayo gyud kuno ang tanan. Ngano man, kuyog nila ang Ginoo. Nindota, no? Kamo, inyong anino makaayog masakiton. Basig inyong silingan, anino pa lang ninyo, kulbaan na kay kani maningil na sa nis utang. Basin kamo mga ginikanan, anino pa lang ninyo, inyong anak gikulbaan na kani nga saba na sa niron. Ana, ang kuya og anino palas pare, ang sakristan kulbaan na, ha, yaw-yaw na sa niron. Kana tang malipay ta og naana ang tao. Ano sa ara man ginamahitabo nga ang mga tao muduol na tog maayo nya magsigi og kanang pangayo og kaayuhan kun ang Ginoo kuyog nato. Kana ra gyud. Kuyog gyud tas Ginoo. Nya kanus-a na mahitabo kun kita magpuyo sa kinabuhi nga gipuy-an sa Ginoo. Unsa may iyang gipuy-an? Pagkamaluluy-on. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to? Pasalamati, ano to? Pasalamatan. Ah, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Basta nindutan. Okay. Lingi ang imong tupad. Nya pangutan-a siya ing na nahigugma kanako. Ing na pangutan-a ba? Ing na nahigugma kanako. Hoy, pangutan-a ba? Kana imong tupad ba? Pangutan-a. Ay pagpili og naong ina nahigugma kanako. Di man guna kamo sa no ang inyong hunahunas gugma kana ra yung sex. Dili na maoy. Si Kristo nahigugma nato, wa makig sex nato. Law ay kay tagunahuna, no? Angay tang maghigugma ay. Kay matud pa ni Kristo, paghigugmaay mo sama sa akong paghigugma ninyo. Nya kabahin sa paghigugma kana yung kaluoy nga way kondisyon. Maluoy ta, dili ta magsigig kalagot. Kita gud, lagot man koy atong kasagarang himuon, di man kaluoy, kay wa man sad ta mahigugma. Mao na nga kinahanglan gid ta usang mahigugma. The greatest commandment is love. Kagabi na-touch kay ko, inawat unta makabati ni siya. Niabot ko diri alas 11 nas gabi. Dihay nagparking nga sakyanan. 2 hours nang gahuwat kay gusto gid siya makakita nako, kay muuli na siya balik ngadto sa Germany. Pagkakita niya nako, "Lapad, kita na jud ko nimo, picture ta." Ngit-ngit na kayong simbahan. Nako, ah, sige, dinhi lang ta sa gawas pa picture sa. "Pader, uy, adto lang ta sa sulod ka ng hayag." Gipasiga nako tanang suga dire. Haron lang gid mi magka-picture. Ana. Nakaingon ko, "Ala, grabiha ani niya, no?" Nako niya, unsa may sunod siya, "Mupalit kog slot." Nako, "Oh, sige, palit kog slot." Nako, di ra ba ko mudawat ana niya, sirado ng opisina, agi tawag lang sa nako ni si Remy, kani akong sekretary nako, resibo didto rin kay para ni palit mag slot alas 11 sa gabi. Eh. Inaton tang buhi pa to siya, no, inigbalik na to Germany. Nganong na-touch man ang mga tuas gawas ang iyang testimony, dili tungod sa akong naong, dili tungod sa atong diring simbahan, although na amaze kay siya sa kanindot, pero matod pa niya ang paghikap sa Ginoo sa akong kasing-kasing o sa akong mga mahal sa kinabuhi, Pader, amazing kayo. Grabe, no? Mao na siya. Ni antos og 2 ka oras nga huwat nako. Kamo gani, galisod mag-imog antos paminaw nako og 30 minutos. Sige na mamog tan-aw na inyong mga relo. Ginay, undang nako.